sa ato karon nga nadungog nga mga pagbasa o sa ato usab nga gi sa ulog karon atong gi pahinungdan ang sa Santos nga misa, ang gitawag nato nga hubo sa Santos nga Senior Santo Niño. Tungod sa pandemya dili man kita makangadto dito sa Basilica, unya mura close pod ang simbahan kay online tungod aning nagkataas na pod pagbalik nga cases sa ato sa gitawag natong COVID. Niya atong tan-awon nga kung mamalandong kita nga ang debosyon sa Santo Niño mata nga bata, Santo Niño, balaang bata, Holy Child. So gikan niya ang pulong nga bata, child in English, atong tan-awon kung unsay gidala nga mensahe sa debosyon sa Santo Niño. Unsay iyang giproclaim nganhi kanato, unsay kahulugan sa pagdebosyon sa Santo Niño. From the word child, letter C. What this letter C stands for? Kung may nguntang child, ang letter C stands for divine charity. So letter C stands for divine charity. Sa may nguntang ang Santo Niño, ang iyang pagkaanaa nagproclaim nganhi kanato, God is charitable. So letter C stands for divine charity, and the Santo Niño devotion proclaims to us the truth that God is charitable. God never runs out of blessings for all His children, despite of all our imperfections, despite of all our continued sinning, but God never runs out of blessings for all of us. So that is the truth that the Santo Niño devotion is telling us. So if this is the truth, then we who have devotion to the Santo Niño will be strengthened and will continue to believe nga bisan pa man sa akong pagkamasalaypon, sa akong pagkulang sa Ginoo, sa akong mga saad nga wa nako matuman sa Ginoo, apan ng Dios dili kayod mahutdan o grasya para nako. When we pray, God is there listening. Mobita na nga mingon si Jesus, pangayo kay kamo hatagan, pangita kay kamo makakaplag, panuktok kay kamo ablihan. Nganuman, child, letter C stands for divine charity. God is charitable. Ikaduha, atong tan-awon nga ang letter H sa pulong nga child stands for divine humility. God humbles Himself to be with us. He humbles Himself. Let's go back to the scripture. Ibagingon sa balang kasulatan nga sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios o ang pulong mismo Dios. Upon in verse 14 of John 1:14, mingon siya, and the Word was made flesh and dwelt among us. Ang pulong nga Dios nagpakatao. Og mingon si Saint Paul sa iyang sulat sa taga-Colosas, mingon siya, Jesus humbles Himself. Wala sa makigtupong sa Dios kundili nagpaubos siya og nahimong sama gayud kanato, nagmapaubsanon hangtod sa iyang kamatayon didto sa krus. So letter H in the word child stands for that divine humility. When God allows Himself to become like us, it is great humility of God. When God allows Himself to be taken care of, to be nourished by a human mother, to be cuddled by a human hands, to be ministered by Mother Mary and Saint Joseph, God humbles Himself to be touched by that human hands. So ang Senior Santo Niño nga debosyon, nagdala ka nato sa dakong mensahe nga
God is not far away. God humbles Himself and allows us to touch Him. Allows us to touch God. Unya, ang ikatulo nga letra sa word nga child kanang letter I stands for divine intimacy. Intimacy nga naana ang intimacy but God made it. Kaya itong pinaigting pa ng Diyos ang intimacy niya sa tao. God did not remain in His glorious throne. He humbles Himself in order to become most intimate with us. To become most intimate. So pagtanaw nimo sa Santo Niño, ang message nga iyang gidala, God is so intimate with us. God humbles Himself aron kita makahikap kaniya, og ang Dios so intimate, ingon pa sa John 1:14, He dwells among us. And this Jesus incarnated, whom we call Santo Niño in His first stage of life, sa iyang pagkabata, gitawag niya Santo Niño, kini nga Jesus nga nagpakatao did not only live among us, but He lived within us. That is so intimate. And He feed us with no other than His own body and blood, and that is the most intimate union. When we receive Jesus in the Holy Eucharist, we receive Him in our hearts. So kaning Santo Niño nga devotion, nagdala ka nato na ng mensahe nga God is so intimate. Subo sa mingon kita nga, bisan pa man sa kalisod sa akong kahimtang karon sa problema, sa kahadlok sa pandemya, na wala kang trabaho, always remember, God is so intimate. Hindi ka iniwanan ng Diyos. Hindi ka sinukuan ng Diyos. Hindi ka binitawan ng Diyos. Hinawakan kang lagi ng Diyos dahil ang Diyos ay napakalapit, so intimate with us. Mo na ang message sa Santo Niño. Pagkatapos, kanang letter L sa word nga child stands for divine loyalty. God is so loyal to us despite of all our unloyalties to God. God continue to be loyal to us. We can deny God, but God cannot deny Himself because loyalty is of divine origin. Mao na nga bisag unsaon nato sa pagpalayo sa Ginoo, bisag unsaon nato makalimot sa Ginoo, painumduman kita sa Ginoo, bisag unsaon nato nga kanang makasala na tawag daghan, maduda na ta sa iyang forgiveness, but God is so loyal. Whenever we sinned against God, we depart away from God, but God never depart from us, and He is still waiting for our coming home. So mo na nga ang letter L sa word nga child stands for that divine loyalty. God is so loyal. Bisan og makalimutan niya, bisan og dugay ta mobalik kaniya, bisan og makalimutag sangpit niya, pero naragyapon siya so loyal to us. So ang Santo Niño naglarawan ni ana loyalty of God to all of us. Ang letter D stands for divinity. Letter D stands for God's divinity. Nga sa pag-ani ni Jesus sa iyang pagpakatao ngayon sa kalibutan, dala niya ang iyang pagkadiyos. Dala niya ang iyang pagkadiyos. Miambit siya sa atong pagkatao. Busa siya gitawag nga Dios og tao. Si Jesus matuod nga Dios og matuod nga tao. Kaya sa iyang pagpaubos, aron pagpakigpuyo uban kanato, miambit siya sa atong pagkatao aron nga kita makaambit sa iyang pagkadiyos. Busa kitang tanan na becomes assured of, we are all assured of entrance into the heavenly home. Kayon sa maingon sa Ginoo, ako mao ang dalan. Walay makaabot sa langit nung amahan kundili moagi kanako. And then Jesus came. He shared our humanity for us to share His divinity. When Jesus ascended back to His Father, He brought with Him our humanity. That was why He was seen by His disciples ascended into heaven with His human resurrected body. So kung mao ni,
ang Santo Niño nga devotion, nagpadayag ka nato og dagko kaayong mga butang, dagko kaayong nga mga kamatuoran sa atong pagtuo. That all of us, after our earthly journey, all of us are assured of our safe arrival in the Father's house. Because Jesus, who once shared our human nature, brought with Him our human nature, our humanity to the heavenly home. And He is waiting for all of us there when it is our time to go home. So nindot kayong mamalandong tanga kana ding Santo Niño nga kuan ang nga devotion, dako di kayo na siya og gipadayag nga truth sa ato. God is charitable, God is humble, God is so intimate, God is so loyal, and God's divinity He brought with us. He brought with Him our humanity. He came to share our humanity so that we can also share His divinity. Pagkanindot nga mamalandong ta. And because of that, ang Santo Niño is always smiling. Kita mong Santo Niño nga nagmugot. Mo kitag Santo Niño nga nagmugot. Ngano man, despite sa imong pagka-sinful, despite sa akong pagka-imperfect, sa akong pagka-ugly, God looks at us with a smile. Buti pasabot nga ang Santo Niño devotion is telling us God is never an angry God. God is a God who smiles at His children, who understands their imperfections, who forgives their sins. Mao na nga ang devotion sa Santo Niño is telling us we can always go to God because God is not an angry God, but a smiling God, welcoming us back, embracing us back. Mao na nga, pagkadaghan sa mga gisulti sa Santo Niño devotion that we also are encouraged nga kita nga nagdevotion kaniya, makakaton gikan niining iyang mensahe. God is never angry of you. Sabi ng Diyos sa iyo, hindi ako galit sa iyo. Kahit nagtaksil ka, kahit nagkasala ka, hindi ako galit sa iyo. Look, I smile on you. That's the Santo Niño. Na kumao kini, that is the very reason why we are happy. And that is very reason why we should dance. Why we should be thankful sa iya. Kaya nga naman, the truth is, God is never angry of me. God welcomes me. God is never running out of grace for me. So mao na nga, nauso ka ng halad sayaw. Pagdalit kaniya sa usa ka sayaw. Kaingon pito si St. Paul, use your body to glorify God, and our body is not only for kneeling, not only for sitting, not only for standing, but it is also for dancing. Because we glorify God using our bodies, waving our hands, following our steps mo, doon na gitawag nga sinulog. And we dance like the current of the river. Muna sang dunay sinulog kay ang atong pagpasalamat is when we dance like the current of the river, then everything in you, in the body, must be moving to praise God. Muna gingon ni St. Paul, gamito nato ang atong lawas sa pagdaig pagpasalamat sa Ginoo. Pag-awit, pag-move, muna nauso ang sinulog, nauso nga musayaw ta. Musayaw ta, dili para kanato, kundi mudalit tagsayaw kay nagpasalamat ta sa dakong kamatuoran nga iyang gidala. Sa word nga child, dako na kayo ng kamatuoran nga God is charitable, God is so humble, God is so intimate, God is so loyal, and He shares with us our humanity so that we can share His divinity. And that is already great truths. That will be the reason for us why we dance. We dance for Him, not for us. We dance and sangpit sa Senyor, pit Senyor, sangpit sa Senyor. So we dance in a prayerful manner. We do not just dance like the disco. We do not use the disco music to dance. No, we use the religiously composed song. Sangpit sa Senyor, sinulog. And then when we do the sinulog, then we pray, kang tatay kini, kang nanay kini, sa mga masakiton kini, sa mga nangitag trabaho kini. We offer that.
Ano man, when we look at the Santo Niño, we are always assured God's generosity. God is always charitable. Mao na nga dunay sinulog. Unya manamilit ta sa iya. Manamilit ta, we repeat the same dance, the same sinulog dance. We use the religious dance, the religious song, and we make waves of our hands, stepping of our feet for God. This is not a dance for secular music, but it is a dance, a holy dance, and an offering to Santo Niño. With this devotion, hinaut nga ang iyang presence kanato for extended 1 week nga presence niya, mahimo untang atong inspiration sa atong everyday nga kinabuhi nga when we look at the Santo Niño, kung ato na sang hipuson, we look at the Blessed Mother, naa say hawak nga Santo Niño. When we look at the Santo Niño at the hands of Mother Mary, it is Mother Mary wherein sa regla saying to us, here is Jesus. Remember the child, divine charity, divine humility, divine intimacy, divine loyalty, and God's divinity. Mary is telling us, here is Jesus. Receive Jesus, receive the blessings. Manindog kitang tanan mga kaigsunan og ato karong